Migawas na ang autopsy result sa 7 anyos nga batang babayi nga napalgang patay sa General Santos City ug kumpirmado kining gilugos. Base sa resulta sa autopsy nga gihimo sa NBI Sarangani Gensan District Office sa 7 anyos nga si alias Ana nga napalgang patay sa bakanteng luna sa General Santos City adtong Miyerkules, kumpirmado nga gilugos kini human nakitaan og laceration ang kinatawo sa bata. Doon sa matod pa fracture sa ulo ug injury sa likod niini nga posible matod pa ang gibunalan og gahi nga butang. Doon sab samad sa ngabil sa bata og nangatanggal ang 5 ka ngipon niini nga posible matod pa ang gigamitan og grabing puwersa sa responsable sa krimen. Gituok sab matod pa kini base sa nakit-ang bunog sa iyang liog og nasayrang na dislocate kini nga posible sab nahimong rason sa iyang kamatayon. Nagpahigayon sab og vaginal swabbing ang otoridad ug nang hinaot sila nga duna pa sila makuha nga semen aron gamiton sa DNA test nga posibleng mamahimong dugang ebidensya sa pagpasaka og kaso batok sa sospek kansang warrant of arrest gihulat pa sa kapulisan.